Ayo, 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 Kinsa maron? Eh, kung sa bayon. Kinsa maron? Huy! ay, ulit rumis ako. Anong gikupay-kupay man yun na? Huwag yung mo kita, anak. Hmm? Kung sa'yo tawag ninyo ani Deo? Basa haragot? Basa. Unsay tawagan ni ko? Tama di ka ba? Tama di ka ba? Oo, plato na naisulat. Tama di ka eh. Plato ni Col. Plato man ni Col. Plato gani. Unsay gisulat sa plato? Bawal kupay-kupayon ang tubig. Multa. Tupay. Tayran. Time sabi. Pungko sa mo diha. Kay atik-atik ka mo niya kuha. Pungko sa mo. Pungko. Tama din. Chiliw ha. Supot ko mo. Sakto kayo na itlog. A few moments later. Okay na mo diha. Yung mga tawhana mo, gikupay-kupay inyo kung isda. Ariin nyo ay. What's mga kabisaya? Shoutout na ko kay Faith Bunso. Hi sa imo. Stay calm, Hello. stay spread vibes and good happiness lang sa imo mga matag adlaw mga kabisa. Uy, shout out ko sa tunta na mag-agaw diya. Ramos family, sigag mata. So, shout out ko sa mama ra nga naglabaron o kining ma. Sige, dayon lang. O, gina-shoutout din na mga fans. O, please subscribe to our YouTube channel. Bisaya. Kabisaya. Sa vibes. Bisaya tabas. Stay calm, stay tuned. Spread, dili dyan mugas gawas kay COVID o mugas mo na mo mas. That's all. Thank you. Wow!